Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo kang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaka ninyo. Maanaw sab kanimo. Nining santos nga misa atubangan sa balang altar sa Dios, masaligon sa gugma o pasaylo sa nabanhawng Ginoo. Atong ipadangat ngadto kaniya ang ato ang mga tagsa-tagsa ka mga pagampo alang sa ato ang kaugalingon, alang sa ato ang tagsa-tagsa ka banay, ug alang sa tibuok kalibutan ug sa ato ang nasod. Sa linain nga paagi, ato po ipadangat ngadto kaniya ang pagampo alang sa kalinaw sa tibuok nasod. Maigsuon aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga Eucharistia, atong hinumduman o kinulsulan ang atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimod. Isugilon ko sayod ka man nga kining alaut bisalig lamang sa kaayo mo. Kaluy-an mo na o Ginoo, wagtangan ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot, ipakanaog mo. Kaluyanta kita sa Dios nga mahan makagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta, Ginoong Diyos langit nung hari. Diyos Amahan makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nahagadayi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kahaloy ikami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesukristo, O Hesukristo, uban sa Espiritu Santo. Di nga
sa himaya sa Diyos Ama. Amen. Magampo kita. O Diyos, maglipay unta kanunay ang imong katawhan, human mabago ang iyang kabatanon sa kalag. Aron ang imong gilipay sa iyang paghibalik ngadto sa himaya sa pagkasinagop. Magpaabot nga mapasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles ug sa makusog nga tingog miingon kanila, mga igsuon kong Hudeo ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Mga taga-Israel, pamati kamo. Si Jesus nga Nazaretnon, usa ka tawo kansang Dios nung buluhaton sa matimaw, ipadayag kaninyo, inaagi sa mga milagro, ug sa mga katingalahang butang, ug sa mga ilhanan nga gibuhat sa Dios, pinaagi kaniya. Kamo mismo nasayod ni ini, kay dinhiman kini mahitabo. Ang Dios sumala sa kaugalingon niyang laraw ug pagbuot. Mitugyan kang Hesus nganha kaninyo ug ipapatay ninyo siya sa mga makasasala, pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Apan gibanhaw siya sa Dios o giluwas gikan sa gahom sa kamatayon, kay dili mahimo nga bilanggoon siya sa kamatayon. Kay si David miingon mahitungod kaniya, nakita ko kanunay ang Ginoo sa atubangan ko, kay aniaman siya sa akong tuo, aron dili ako matarog. Tungod ni ini, masaya ang akong kasing-kasing ug ang akong mga pulong puno sa kalipay. Ug ako, bisan tuod mamatay, magmalaumon, kay dili mo biyaan ang akong kalag dito sa kalibutan sa mga patay. Dili mo itugot nga madugta ang buotan mong sulugoon. Imong gipakita kanako ang mga agianan paingon sa kinabuhi ug pinaagi sa imong pagpakig-uban kanako. Ako mapuno sa kalipay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Bantayi ako, O Diyos, kay nagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo.
ikaw mao ang nagalig-on sa akong swerte. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Daygon ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa kagabhion, nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kun anaa siya sa akong tuong kamot, wala ako'y kabalakan. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Busa ang akong kasing-kasing nalipay, ug ang akong kalag nagsadya. Ang ako usab nga lawas, nagapabilin diha sa pagsalig. Kay dili nimo biyaan ang akong kalag dito sa kahiladman. Niitugot mo nga ang imong buotang alagad, mudangat sa pagkadunot. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Tudloan mo ako sa dalan sa kinabuhi. Ang bugos nga kalipay diha sa imong atubangan. Ang mga kalipayan diha sa imong tuong kamot, hangtod sa kahangturan. Ginoo, tudloan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kung gitawag ninyo nga amahan ang Dios nga naghukom sa tanang mga tao sa walay pagpinig sumala sa ilang binuhatan, tahura ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi. Kay nasayran ninyo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawad-an og bili sama sa salapi o bulawan. Kay giluwas man kamo sa bililhong dugo ni Kristo, kinsa sama sa nating karnero, walay buling o mansa. Gipili siya sa Dios sa wala pa buhata ang kalibutan, o gipadayag siya niining katapusang mga adlaw tungod kaninyo. Pinaagi kaniya, nagtuo kamo sa Dios nga maoy nagbanhaw ug nagpasidungog kaniya,
aron ang inyong pagtuo ug paglaom adto ninyo ibutang sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. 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 Alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab ka. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa maong adlaw duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus nga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem ug nagsultihanay silag mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo samtang nagsultianay sila miduol sa Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala siya makaila kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, unsa bay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga subo o panagway. Ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra bay nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahitabo, wala mahibalo sa mga nahitabo didto niining pipila ka adlaw nga milabay? Unsang mga hitabuan nangutana siya. Ang nahitabo kang Jesus nga Nazaret non mitubag sila. Usa siya ka propeta ug giila sa Dios ug sa tanang mga tao nga gamhanan sa pulong ug sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pare ug mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon ug ilansang nila siya sa krus. Naglaom uta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini ikatulong adlaw na karon sukad niini nahitabo. Og pipila sa mga babay nga among mga kauban nakapakurat kanamo nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan apan wala nila hikaplagi ang iyang lawas. Og namalik sila og nanugilon nga nakakita kuno silag pananaon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Og pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan ug nakaplagan nila kini sumala gayud sa gisugilon sa mga babay apan wala sila makakita kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong motuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man magantos ang Mesiyas niining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? Og gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa mga propeta. Niadtong tungura duol na sila sa balangay nga ilang adtuan ug nagpasabot sa Jesus nga daw mopadayon lang siya sa unahan apan gihawiran nila siya og giingnan, anhi lang ta mamahulay kay hapit na magabi. Busa midayon siya og nagpabilin uban kanila. Sa ilang pagpanihapon mikuha siya og paan og gipanalanginan niya kini. Unya gipikas-pikas niya og gihatag kanila. Diha nabuka ang ilang mata og nakailas sila kaniya apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila, dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya og nagpatin-aw kanato sa kasulatan dito sa dalan og nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem. Diin hikaplagan nila ang napulog usa ka tinunan ug ang uban pa nga nagkatigom og nag-ingon, tinuod gayud nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya. Unya, gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nakailas sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.
Maayong hapit na gyud magabi kaninyong tanan. Ang atoang Eucharistia ug ang liturhikanon karon atong gisaulog in anticipation sa ikatulong nga Domingo sa pagkabanhaw sa atoang Ginoong Hesukristo. Ug niining ikatulong nga ebanghelyo o ikatulong nga Domingo sa pagkabanhaw sa atoang Ginoong Hesukristo, gibasa nato ang bag-o lang nga historya about sa duha ka tawo, ang usa ginganlan og Cleopas ug ang usa iyahang kauban, ug nagpalayo sila sa Jerusalem, nibiya sila. Unya, ang una, these people were frustrated kay nituo man ligi sila nga ang Mesiyas naunta to pero namatay man. Unya, ang ibang mga Bible scholars maingon nga duha ka buok ang frustrated ato nga biyahe. Pero niapil og ka frustrated ang Ginoo. Tungod kay wala pa gihapon sila, tungod kay nagtuo sila niso mga disipulo pod sila ni Kristo gawas sa mga 12 ka apostoles. Kini sila murag isog-isog na og gamay. Ang mga apostoles na nago man. Pero rightly, tungod kay sila man ang mga apostoles nga nagsigig og uban sa Ginoo, so murag nangahadlok pa gyud sila. Pero kining duha tungod kay layo-layo siya sa circle sa mga apostoles ug dili tingali apil sa circle sa mga apostoles, murag safe sila nga mobiyahe, mulakaw. Ang frustration nga gikan sa Ginoo nga iyang nabati mauni. They were not able to connect the happenings sa ilahang gituuhan unta nga siya mao ang Mesiyas. Wala sila nakakonect. Nga ang Dios kinahanglan nga mag-antos aron inikahuman niini mabanhaw ug sa iyang pagkamanhaw magpantuod kini nga siya Dios o gikan sa Dios. Ug mao unta ni ang makapaagni sa ilaha tungod kay siya nabanhaw nga Dios ug tungod kay Dios siya magpabilin og buhi siya hangtod sa kahangturan nga eventually mo declare siya nga He will be with them and with us until the end of time. Wala nila makonekta ang pag-antos sa resurrection ug ang pagkinabuhi sa Dios hangtod sa kahangturan ug ang pasalig unya sa Dios nga makig-uban kanato hangtod sa kahangturan. Unsa man ni siya ipasabot sa ato ang kinabuhi. Hinaot pa nga isip mga sumusunod ni Kristo, nakakita ta nga lisod man gyud ang kinabuhi karon. Lisod ang kinabuhi ini kaugma. Ug lisod ang kinabuhi hangtod nga kita mahuman og pagkinabuhi diri sa kalibutan tungod kay although konektado, although makontrol nato ang atoang sitwasyon, pero dili nato makontrol ang mga tao nga nagpalibot nato sa mga desisyon sa mga tao nga nagpalibot nato. Ug nisamutag kalisod karon tungod sa mga desisyon sa mga leaders sa ubang mga countries nga maggubat sila ug mag-away sila. Nya pagkalayo na nato pero naapektuhan ta. Aning kamot betag binuotan diri, aning kamot tag pinasaylo ay pero naapil ta sa ilang kabuang didto sa layo. Ug mao na say tinuod sa kinabuhi. Naay mga nakapaglisod sa ato ang kinabuhi nga dili nato kontrolado. Pero hinaot pa nga makakita ta nga sa ato ang pagpaningkamot makakita ta og mga values. Una, salvific values o practical values. Sa ato ang mga estudyante, sa ato ang pagpaningkamot sa pagtuon, naay practical value unya later nga mahumanta sa atong pag-eskwela ug sa human sa atong pag-eskwela makakita tag trabaho o at least kamauta mo negosyo ug mahuman-human ug moarang-arang atong kinabuhi. Ang atoang pag-antos karon, ang atoang capacity ato untang ipadayon o atong increasean, ang atong capacity sa pagkakita. Kay mao man ni naka-frustrate sa Ginoo aning ilahang meeting o ilang journey. Kay wala sila makakita sa meaning o sa connection sa pag-antos sa o pagkamatay sa Ginoo o sa iyahang pagkabanhaw. Kay nakabalita man siya nga gisulti sa mga babae nga nabanhaw ang Ginoo o nawala dito sa iyahang lubnganan. Kita po usahay mabugat po datong kinabuhi kung dili ta makakita sa relasyon sa atoang pag-antos karon o sa practical value in the future unya. Yan isugod ko sa akong example sa atoan naman feeling pag yun akong batanon ko Sa mga batanon, sa mga manghod namo, karon nga nag-eskwela pa mo.
Sige lang og kapoy og tuon. Sige lang og kapoy og adto sa eskwela. Makakita raw niya mo nga kung makatiwas sa pag-eskwela, nindot pod. Kay makatrabaho ta, arang-arang atong trabaho, ang pinaka kung dili ta makahuman o makahuman ta sa atong trabaho, ang pinakabati tingali nga office, at least electric fan. Nya naay atop. Nya og swertehon aw aircon ang ato ang office. But the point is, if we try as much as possible to study and see the practical value of our sacrifices, then we continue to embrace and undertake those sacrifices because we know too well that these sacrifices would lead us towards trabaho o uban pa nga moarang-arang atong kinabuhi. So also sa mga ginikanan, hinaot pa nga sa inyo ang pagpaningkamot karon sa pagbinuotan, lisod ang kinabuhi karon, lisod ang pagdaa o pagkaon sa ato ang mga lamisa, o makita unta mo sa practical value nga sa inyo ang pagpaningkamot sa paghatag o pagdala o pagkaon sa pamilya. At least ang pamilya man lang makakaon o makatiwas sa pag-eskwela o makatiwas pag-eskwela, muarang-arang ang ilang kinabuhi. Kaya usahay, nakapalisod ba ron? Ang nakapalisod sa kinabuhi in taon sa mga tiguang nato karon nga maigsuon kung ang ilang mga anak o ang ilang mga apo nagpuyo paghihapon sa ilahang balay. Kaya wa magtarog eskwela in taon ng ilang mga anak o wa pa eskwelaha ang ilang mga anak tungod kay wa man gyud in taon tuod. Kayod lang, kapit lang, kay sa ugma damag kanang mga bata, di na mga damag. Kanang inyohang mga bata, makabaton og trabaho, naas sila'y kaugalingong panginabuhian, di na puyo sa inyo ha. Og maglingkod-lingkod na lang mo, og magpaypay-paypay, mag-ihap sa inyohang maintenance, og natumar na ba. Naay mga practical value ang ato ang mga pag-antos karon. Og ato na siyang hakpon, ato na siyang atubangon ang maong pag-antos, aron ang inikahuman nato sa pag-antos, masantos na, og ang resurrection nga part makabati. Hinaot pa sa ako ng gingon, dili man sayo ng kinabuhi karon. Ug sa ato ang pag-antos karon, dili unta nato makalimtan nga atong atubangon ang pag-antos, atong atubangon ang mga pagsuway, aron inikahuman ining pagsuway makakita ta nga muarang-arang atong kinabuhi in the near future. Nakaibaw pa ko, nakaibaw mo, kamoy nakaibaw sa inyong mga fight karon, sa inyong mga battles karon, sa mga butangan yung giatubang karon. Atubang lang, lampusa lang, kay inikahuman niya na mao ang resurrection part. Diin maglipay ta, magpuyot ang madigayaon. Ikaduha, tinuod yun ay, nga pwede nga maghisgot ta o Ginoo, pwede magtabi ta about Ginoo, pwede ta nga naata dire, pero di ta makaila sa Ginoo kung siya magpakita kanato. Pinaagi sa mga pobre, pinaagi sa mga tao nga nagkinahanglan. Tungod kay ang duha, si Cleopas ug ang iyang kauban, naghisgot sila about ni Hesukristo nga kining tawhana, kilansang maayo ba yon tato ni tuomi nga siya unta ang Mesiyas, siya unta ang Kristo. Naghisgot sila about kang Kristo. Kauban nila si Kristo. Pero wa sila kay bawo nga si Kristo nga ang ilang kauban na diay to. Ang kuyaw anino, ako usa ka pari, kamo nga nagsigig simba. O kitang tanan nga ni confess nga kita sumusunod ni Kristo sa panahon nga si Kristo nagpadayag diha sa mga tao nga nagkinahanglan og tabang. Wala ta ni tabang. Tungod kay wa ta kakita o wa kaila na si Kristo na dayto ang nagpadayag. Pwede gid ay. Pagkadaghan dihay tingali nga sa dihang nagpadayag si Kristo sa naong sa mga tabangunon, wala ta wa ta ni tagad, wa ta ni bantay. Ug labaw na, wa ta ni tabang ug ni patalinghog sa pagtabang. Tungod kay wa ta kaila nga si Kristo na dayto. Sige lang, kay mao po na akong kahadlok ug mao na atong kahadlok tanan. Ug ako pod nahadlok ko isip sa kapari nga sa pagkadaghan sa ako ang paglakaw, pagkadaghan tingali nga wa na ko mabantay. Nagsikog hisgot karon about ni Kristo. Nagsige tag-ampo atubangan ni Kristo. Akong gipitbit ang iyang lawas, akong iisa, akong gipaila-ila ninyo. Maigsoon kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ta. Pero sa panahon tingali nga nainiduol sa ako, kasi ako katabang kay wa ko kailangan na si Kristo. Pantay ko ani. Humanjog ko ani unya. Kamupod pantay pud mo. Nga basig wa pud mo kaila kang Kristo nga nanguhit ninyo. Unya siya na dayto. Ginoo pasaylo ami sa panahon nga wa mi kabantay
pero naghiskot mi about nimo. Pero may kabantay nga ikaw na dayang nanguhit o nagpakatabang sa mua. Sa katapusan, was it necessary for Jesus to accompany those people, si Cleopas o ang usa? Necessary. Nga naman, nipalayo sila sa Jerusalem. Ang gusto sa Ginoo is for us to be intact. At least man lang, kung dili sila mutuo, they go back to Jerusalem. O kung dili sila mubalik sa Jerusalem, at least they have each other. Sa panahon nga kita nalibog o na-frustrated, ayaw pagpalayo. Ayaw pagbuwag. Pagkupot mong duha, pag-uban mong duha, para kung at least dili mo mubalik sa Jerusalem din ang Ginoo gusto dito, naamong duha. Mga minyo, sa panahon nga murag nagkalabuan na mo, ayaw mo pagbuwag ha. Pagkupot lang mo. Kung nangalibog mo, kung gihamahal pa ba, gipangga pa ba ninyo ang usag-usa, kupot lang. So that kung dili pa mo mahibalik sa normal, at least you still have each other. Para napay chance nga magkauli. Mga amigo, mga amiga, sa panahon nga nalain ang usag-usa o buot, bisag di pa mo mabalik sa una, sa Jerusalem, at least you still have each other. Para mo tuo ta, nga naay Ginoo mausab pa o ma-improve pa. Sa panahon nga kita pod nahilayo sa Ginoo o guwan ata nituo kung naaba ang Ginoo, kupot lang gihapon. Unya, you still have each other. Magtinabangay ta. So that kung dili kay ta malayo sa Ginoo o too far, that we might not be able to see and find our way back to God. Tulo ka punto ang ako ang gipaambit kaninyo karong gabi una, pinaagi lang sa experience ni Cleopas o sa iyang kauban nga sa tuang pagbiyahe, pagsunod sa Ginoo, hinaot pa nga dili ta mawala. Pwede gyud ay nga ang ato ang mga experiences, mga pag-antos, kung makakita lang ta sa meaning sa ato ang pag-antos o value sa mga pag-antos, maghimo kini nga lig-on kanato sa pag-atubang sa mga pag-antos. Ang ato ang mga discomfort o mga pag-antos karon na ay mga practical o salvific values. Ug unhaot pa nga ang ato ang pag-antos mo-attend yun, mo-abot yun sa kaluwasan. Nga maluwas ang ato ang kalag sa ato ang pagpaningkamot sa pagbinuotan. Maluwas ang ato ang kalag o makig-uban ta sa Dios o maluwas ta o makig-uban kaniya hangtod sa kahangturan sama nga mao na iyang kabubuton tungod og alang kanato. Ang ikaduha nga makakita unta ta sa naong sa Dios. Pwede baraba nga magampo ta, magsigi tag simba o magwali ta about sa Dios, pero dili ta makaila sa Dios sa iyahang paagi sa pagpakita o sa pagpadayag kanato. Hinaot pa nga natay kasing-kasing nga makakita sa panahon sa Dios bisan pa man sa kalisod sa ato ang kinabuhi. Ug ang katapusan, hinaot pa nga sa ato ang pagsunod kaniya, dili ta mahimulag og magpalayo sa Dios bisan pa man og unsa kalisod ang kinabuhi. Sa panahon nga nagtuo ta nga di nato siya mabantayan og makita na ang Dios, buhi ang Dios, nabanhaw ang Dios. O dili unta ta magpalayo sa iya nga dili na ta makakita pagbalik og gagianan ngadto kaniya. Padayon lang sa pagtuo, padayon lang pagsalig bisan pa man kung unsa kalisod ang kinabuhi. Palihog manindog atong bag-ohon karon atong pagtuo, kitang tanan moingon nagatuo ako sa Dios Amahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug ang Kristo Ginoo natong ipanamkon sa lang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria na Birhen, kisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilan sa krus na matay gilubong, mikunsan sa mga minatay. Sa katulog kaadlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan magahom sa tanan. Gikan ditong balik sa rapokom sa mabuhig sa minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika. Sa kambitan sa mga santo sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Mga pagampo, magampo kita ngadto sa Dios ang Amahan sa atong nabanhawng Ginoo.
Si Jesucristo nga ang iyang pagkabanhaw, mga hulugan alang kanato og bag-ong kinabuhi diya sa pagtuog pagsalig sa iyang dakong kaluoy ug gugma. Moingon kita, maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga siya nga milingkawas sa mga Israelita gikan sa kaulipnan dito sa Ehipto, maglingkawas usab sa iyang katawhan gikan sa kaulipnan sa sala. Magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan maningkamot, nga mapaila si Kristo ngadto sa kalibutan, nga tao, alang sa uban, nga midawat bisan sa mga sinalikway sa katilingban, magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, makasabot sa kaliguon, nga nagagikan sa pagpahiuyon, ug sa pagsunod sa mga laraw sa Dios, magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Ang atong nasod, ilabi na ang mga punuan ini, makaamgo nga sa atong pagtubo, ngadto sa kahiusahan ug sa kagawasan, putubo usab kita, diha sa Kristohanong pagtuo, magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos, ug mapuslanon alang kanamo, nga halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Ang atong hayahay nga kahimtang ug kasiguruan, dili unta magpahimulag kanato gikan sa mga panginahanglan sa nanag-antos natong mga kaigsuonan. Magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Amahan sa mong pagdawat sa maayong balita sa kabanhawan ug sa among umaabot nga pagkinabuhi uban kanimo, mangayo usab kami nga imo kaming pasination sa mga bunga sa pagkabanhaw ni Kristo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, ining among mga gasa, pihimaan sa mong gugma, sa gupa ug santusan. Ining panog, ining bino, ginama sa kamot sa taon. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, o langit nung Amahan. Maigsoon pagampo kamurong ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton na taas sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa ngalan, alang usab sa itong kapuslanan ug sa tibuok niya santos. O Ginoo, dawata ang among mga halad sa malipayon nga simbahan ug ihatag ang bunga sa kalipay nga walay katapusan kanila nga imong gihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaos sa abot. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud na magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayud niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong
Hosana, Hosana sa kahitaasan. Daigunang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tupuran sa tanang kasantos, ipadalangin mong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo. Mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw hang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, Si Kristo na banhaw, si Kristo mobalik nan. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga muatubang og mualagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Arsobispo, sa tanang mga pari o sa tanang mga reliyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na si Agapita o Potensyana. Malaumon nga banhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa mga pulong ang itudlo kanato sa atong manunubos. Ama naman nga anaa sa mga langit, pagdaygo na imong ngalan, buabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panlay, hinuno aluwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaog may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan.
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaosab. Ato ipakita ang timaan sa atong panaginigsunay, ang panagdait kanatong tanan. Cordero sa Diyos, na nagawad sa mga sala, sa kalibutan, kaloy ikami, patagi kami sa kalinaw. Maigsoon kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ng tanan nga gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo dila ko ang Kalawat kanimo papamulong lamang pamaayo ug maayo. ang lawas ug dugo ni Kristo maghatag sa Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, sudunga nga maluluyo ng imong lungsod ug itugot nga ang gibag-o mo pinagis sa mga misteryo nga walay katapusan, makadangat sa himaya sa pagkapanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadan ninyo hanggugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong gabi kaninyong tanan. Mayong gabi.